Nagkatigom sulod sa The Working Congressman Sports and Cultural Center sa Tudela, Misamis Occidental ang mga miyembro sa Indigenous Peoples ug 4Ps nga benepisyaryo sa Enhanced Support Services Interventions Cash for Work Payout sa gobyerno atol sa distribution sa provincial government kauban ang Department of Social Welfare and Development Office Region 10 kagahapon Miyerkules, Nobyembre 15. Gikan sa unom ka mga munisipalidad sa probinsya ang mga benepisyaryo. 236 ka mga benepisyaryo ang gikan sa LGU Clarin, 344 sa LGU Don Victoriano, 43 gikan sa Jimenez, 158 ang gikan sa Panaon, 22 ka mga beneficiaries sa Sinakaban ug 341 ang gikan sa LGU Tudela. Mukabat sa 4.5 million pesos ang napud-apod nga livelihood assistance ngadto sa 1,144 ka mga benepisyaryo. Matag usa kanila nakadawat og kapin 4,000 pesos baylo sa 11 ka adlaw nga work on disaster mitigation related work. Ang Enhanced Support Services Interventions gituyo sa paghatag og dugang nga suporta aron ang mga pamilya makatubag sa ilang mga batakang panginahanglan ug tabangan sila sa pagsagubang sa ilang kahimtang uban sa tinguha nga mabangon sila gikan sa kawad-on. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.